So hi guys, so mao pay paghuman na tog ligo no. Kaning bataan ni guys naligo sa ulan ganina. Unsay feelings nimo nga nakaligo ka sa ulan nga kana bitong mauna among life sa una. Sa unang panahon guys nga wala pa may gadget, walay TV, nothing. Pag mo rain gani siya, oh, happy kaayo mi kay magplay mi sa rain. Dili man na akong first time na ligo mi dito sa America, kuan sa una pod. Nakaligo na day kag ulan sa una? So dili dito. Oh, diri gani no. First time nimo na try ba is diri sa Pilipinas. Dili pod. Dili naligo pod mi dito sa Amerika. Naka-try mo? Ganahan mi maligo dito. Mga American pod maligo pod sila. Ay, gipatry na ko akong mga anak sa una guys nga maligo sa ulan dito pa mi sa US pero kuan man sila kanang scared sila kay kanang tugnaw, cold para sa ila kay dili sila anad maligo og kanang cold water. So igo lang sila mag-try and then dili nila ma-enjoy kay cold para sa ilaha. So ikaw na-enjoy nimo nga cold man atong weather dito like kung ulan, dili paras diri nga kanang init ang atoang kanang paminos atong lawas. So unsa man ang different sa among mga silingan, ma-join pod sila madula mi dito sa gawas. Kon ma-jumping mi sa mga paddle. So na-experience din na nimo katong napaka sa US. Sorry, abi na kog diri lang jud niya na experience ang magligo-ligo sa ulan. Kuan lang sa iyang anak kay ang iyang anak bilin ra sa balay. Never sila magawas. Ako sige ko gawas. Opo. Ako manggod guys, scared ko dili na ko ginapagawas akong mga anak sa una kay basig kaunon og mga wild animals mo na sa una. Paraning ko when it comes sa mga anak nako. Tapos kuan kanang usay gani moingon na gani akong ate o nga pagawasan na sila uy pa kuan na dito sa gawas bahala dira lang na sila sa sulod ganang murag kuan ko kay basig ang nasa ko na huna basin maligsan og motor mga inana ba praning jud ko pag abot sa akong mga anak o kuan pod kun dili ka magawas sa imong bata basin magkuan sila ma Disney princess in the future. Ay dili pwede dili never mahitabo nga mahimo silang Disney princess like kanang tamad sila no. Kay sa balay ginatudloan jud nako na sila guys nga maglimpyo, manilhig, manghugas og plato, most especially si Kiana, very matured si Kiana gyud. Kiana is just like her. And yeah, so hey, save some for me. Maulang na siya guys no. So maulaw man ko mag-vlog basta na itao. Naamang goy ko nay. Basta mag-vlog po ko sa balay nga na si mama kalit si mama mag-agi. Ma-change na ako ang kuan mawala ko sa ko ang kanang mawala ko sa ko ang focus nga unsa gid akong i-vlog kay kanang number 1 jud ba yan ako basher guys kay ako ang mama joke lang.